mami ako sa hula man yung bala sa gabi. Ahe! Bye, ate! Sige, bye! Amping! Di, magsilos yung mong banat, eh! Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel! I'm back! I'm your Sexy Mommy TV. So, karon guys, unexpected orders na mo karon. Mag-deliver mi karon sa mong saging. O kana guys, mo na mo i-deliver dito sa lungsod sa Oslo. Si Mami dito guys, oh. Hi guys, nadi ko na rin guys kaya nalit kong saging kay linda na kong sugod. Unexpected kayo nga nila ang si Ate Ruby karon sa mga tindahan. So gikan pa mi ni deliver og kuan guys niya. Nagilis ko kay igang kaay. Kani 26 ate. Kusog na ni ubuan. Oh, magluto ka ugma. Kani mo iba na namit. Tag 50, tag 20. Ano? Hindi na naman eh. Ha? Hindi na naman eh. Tag 26. Di ba? Tag 20 mo baligya. Sa usa ka kuan. Sa kaingan eh. Oh, dala namit mo pa. Sila dai. Sa tubulan eh 20. Mo ba namit? Depende kung Hi guys, paliw day ko subscribe ni ay 60 Mami. 60 sa kasi sa personal. char. Gusto dito mo lulugit siya. Eh, patimbang sis. Kani ako na ning gibayaran niya kana. O kani, Mara na mara na mo bayaran lang. Nicolet og laag si Ate Ruby sa amo ang tindahan kay maninda na siya ugma ko. Balik negosyo. Balik Kuna manginabuhi. pa mo ko saging dagto katong akong gituwa bitaw. Manginabuhi ni plus buhi gid Kay ganahan mo ko mag kani. Pero pud ito. Ano ba? kanang nay magakulog mo. Kani. Tulo. Tulo na dai kay. Matalo. Papinili ko. Bread. Pato din niya. Ikaw man, salamat. Ito kay ka. Ha? Kadiyo ta kay ka. Ganun le. Ayan ako yato di mo lako ra ba mo. Ayaw Ayaw na. Mga mo ni mamulit ko dito. Salamat sa pagkuhan. Mamulit ko dito. Paglaag. Ya. Ato na ko. Salamat sa si Mami. Salamat. God bless you. Oh, salamat sa pagpalit sa amo ang saging ug kamote. Para sa nati. Ako magudili yan tak mo ako. Nya. Mo. Mori ako dai sa kuan dai. Oh. Ano mag-ina si. So morning mga dagang kay mga bata gadula dere. So dala na ti. Amo ang gi kuan ra gitrim. Amo ang gitriman. Hastang ka kuan para makita mo ang tindahan. Hala na man day kuan og atis nahinog Ha. Tara. Wow. Ilo pa na oy. Kani? Agulang na. Pwede na magpa. Pwede na ni siya. Nay ang atin gusto mo gani. Dagan kang atis. Na naman day gulang. Ako sa vlog gani ha katong diya sa pag nagbinig nito ba. Katong nay Oh. mo glubili ding nanggut ka. Iya kita ko sa video na yung mga ingana ba. Ganan ka na tanom pangayoan ti ka dito. Kuan ba nay na ilo. Tumban na bang iya? Giawanan gitriman na ni mama kay para makuan mahawan dire ba makita mo tinda. Mm. Mana bura masikubuang basta. Ako man ang gidlinya. Mano na. Dali. Pre-delivery ra man ganin tami. Ay ra pabayad ti oy. Bayad ko. Mano na. Ako dinihot dun kay sayang. Lagi. Guys, mura ko buwang guys. Guys, mura ko ini buwang ha. Oh, hilig kay na siya tanom gyud as in. Napuno na pud og kuan tanom iyang dapit sa balay. Ay, 60 Mami ako sa hula man yung bala sa gabi. Ahe! Bye, ate! Sige, bye! Amping! Di, magsilos yung mong banat, eh! Sabot-sabot, ragay, eh!